librarya. Kini nga istorya nahitabo kanako usa ka tuig na ang milabay. Ang among katapusan nga mga eksaminasyon nagsingabot og kinahanglan pa nako nga buhaton ang daghang dugang nga pagpangandam. Kasagaran ang mga school guard manira sa alas 5 sa hapon. Apan tungod sa mga eksaminasyon, ang eskwelahan nakahukom nga ang library magpabilin nga abli hangtod sa tungang gabi kung gusto sa mga estudyante nga magpabilin aron magtuon og mangandam. Ang among balay dili layo sa eskwelahan. Mao nga imbes nga magtuon sa balay, mas gusto nako nga magtuon sa hilom ug kalmado nga lawak. Kasagaran sa mga estudyante nangandam alang sa pagsulit ug nianang adlaw ako nakadesider nga moadto sa eskwelahan ug diha dayon mibiya ako alas 6 ang takna sa kahaponon. Ug sa akong pagsulod sa eskwelahan. Mayong gabi, Chief. Uy, may gabi Anday, nagabian lagi ka. Niuli sa ko, Chief, oy. Nipahuway aron makahunat unya sa pagtuon. Sa pag-abot dayon nako sa library, nalingaw kaayo ko sa pagtuon. Wala ko damhang nga nagkalawom na ang kagabihion ug ako na lang ang nahabiling nag-inusara. Bugnaw ang palibot ug nasinati ko ang kakulba. Bugat ang akong pamati ug nalisang ako tungod sa kahilom. Ug tungod man, nagahukom ko nga tapuson ko na lang dayon. Gikuha ko ang akong mga gamit, uban ang mga libro aron sa pag-uli sa ilang nahimutangan. Ug dayon ako ni gawas sa library. Adunay taas kaayo nga pasilyo sa gawas sa library sa among eskwelahan. Didto kasagaran akong mahiaguman ang mga estudyante pangadto nganhi padulong sa ilang mga klase. Apan karon wala gyoy mga tawo ni bisan usa. Sa dihang aduna ako'y nakit-an nga usa ka makahibulungan nga imahin sa usa ka babay. Hello? Kinsa na? Ug sa akong pagduol, naklaro ang iyang panagway. Baldado ang maong babayi og duguan. Nakit-an nako nga katingad-an kaayo siya. Murag na kunis-kunis ug grabe kahugaw ang iyang sapot. Bali-bali ang iyang mga tiil ug kamot. Tabangi ako. Asa sila? Patiyon ko sila. Dili ako makalihok. Sa akong kakulba, gitudlo ko ang pinakalayong dapit sa tinguha nga ako makalingkawas sa maong sitwasyon. Wala sila dito. Ania sila diri. Sa akong kahadlok, misutoy ako og dagan. Giagian ko na lang ang mga dalan sa way paglingi-lingi. Nag-abot ang kakuyaw, kakulba ug kakutas. Nahadlok ko sa paguna-una nga tingali siya magpakita sa akong atubangan pag-usab. Mao nga ako midagan sa labing kusog kutob sa akong mahimo ni adtong puntuha. Ang akong utok wala nay laing mauna-unaan gawas sa pagpangita og tawo nga makatabang kanako. Sakyanan o bisan kinsa. Sa akong pagsutoy og dagan, naabot ako sa mangit-ngit nga lawak. Gisirad-an ko kini. Sa akong pagdahom nga dili ko na siya makit-an. Sa akong pag-obserbar, dako kini nga lawak. Sa iyang kadako, mulanog ang akong tunog ug madunggan ko ang akong ginhawaan. Kilid sa pultahan ang usa ka bintana. Kinahinay ko kini og duol aron maablihan.
Sa tinguhang masiguro nga wala ako niya gisundan ug sa akong pag-abli wala kinitaw. Niginhawa akong lawom ug nahupay ang akong kasing-kasing. Apan sa akong pagtalikod, nakita nako siya. Pagkahuman ni Ana, wala ako mahinumdum. Sa dihang na ako'y panimuot gikan sa pagkakuyapan, naibalaan ko nga nakit-an ako sa among babayeng janitor nga si Ate Rowena. Gidala niya ako sa among balay. Rizal, naunsa ka man? Nakit-anti ka sa laboratorio sa Agustin Building nga luya og nakuyapan. Ate, nako'y nakitaan sa atong librarya sa may koridor. Usa ka batanong babayi? Ay ngagihingan lag Lucia. Intelihente kini ug matahong. Daghang mga lalaki ang gaapas ni ini tungod sa iyang talagsaong kalidad. Makita siya permi sa maong librarian aron magtuon ug magbasa-basa. Pipila ka bulan pa lang siya sa pagtungha sa eskwelahan, naibaw-an na lang nga adunay patayng lawas dapit sa dalan ug si Lucia kini. Di na mapurma ang ubang parte sa iyang lawas, kiduguan ug bali-bali kini. Gituuhan nga gilugos kini una o gipatay. Hangtod karon, wala gihapon na ilhi ang mga sospek sa pagpatay ni ini. Human niadto, ang multo ni Lucia makit-an nga magsuri-suroy sa librarya sa Carmel High School ug sa palibot nga mga lugar naglaom nga makabot niya ang hustisya.